Kas, relax ka lang kas ha. Mga polisi. Kas. Amo siya amo siya suspect Ben, sino? ha? Kas, pusasan ka lang ha. Pusasan ka lang, dalawang ka lang pulis sa ano. Relax ka lang ha. Hindi naman magkano problema. Yung mga ito, apa? Sa likod, talikod. May pilas ka ay? Ha? Yes, puta pa. Kung tapos dugo din ang dugo mo? Ha? Kinano mo kas? Kinano mo tana? Full pa. Ano magsulod-sulod sir? Investor. Diga, dia morena, ¿verdad? Biktima din. Baka biktima din. Sa isang oras. Alas na sa kwarto. Bantayan na. Tingnan mo siya. Ha? Ha? Kita mo to isa? Oo, tawag ko pa ano sir? Why ko to ka sir? Dito ba sige? Sa past Diba? Ayaw na, tawag siya. Hindi na may picture. Wala ka picture. Relax lang siya lang. Hindi ka puli. Hindi ka puli. Ha? Nag-inom ka ba? Tingnan mo ay. Hindi ko blago. Sa Manukan sir kay tita, sa Lechonan. Sa Lechonan kay tita. Tawo na nito. Oo. Kinatigayon. Kay sa ganun sir. Yutot mo, Loy. Jab. Karang kamot to. Picturean mo ay. Kitaon siya. Ay, di pwede na picturean yun. Kitaon man. Saan na sir? Ha? Sulod to. Oo. Hindi. Why ko balok? Batay na iba to. Pamangkin ang gamban nila. Ano oras ka din ang iinipan siya? Gago nga tao niyo. Kamu lang gid yan ka inom kamo lang gid nga upo doy. Talag baho to ba ka mo. Siya yan. Kasi buka to? Gagamit ka, Wai? Tingnan ang gimbuhat mo na sa iya. Ano mo tibo mga gin... Bravo? Pamilya ko. Ha? Pamilya ko. Ano sa layas ni mo? Ha? Ano sa layas ni mo? Dumduman mo gini mo gabi? Ha? Palasan niya.
Ano mo tong yung batay mo? Ano? May patay sa pamilya mo? Beta, kamusta ko na yung pamilya ni, no? Malipip, kapaloon mo. Sige to. Tawagan ko lang. Kas. Wala man daw. Ano ba tibo paminsan? Sige, kas.